and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Bularga na yun. Dali day. Layo ko ba yung bahin? Bahin naman. Biyahin na to. Sandi. Oh, bagan ako. Pwede ulit yung mukha. Sambal. Salamat Sandi. na lang, Gintot, pero dili ko. Pagduk kaya ka. Sandi ko na ako. Uy! Mihunong man sila kita, konduktor. Uy, konduktor! Mihunong lang kita. May lalaki, may babas tong anoy. Onsa! Basig maghikog na. Abuga! Sa mukha tawhan oy. Oy, kung di mo bawa. Linse! Sauja, ikaw! Tambag ka. Lukon sa. Tambag mo kagaral, ha? Isukay kang mapaligas na, abi ka dili man ikaw mapresa. Amaw man bitaw. Hanggaw, di kang Sa mukha sa na nagpatunga, oy. Stop! Please, stop! Oy! Sama ka! Baligis ka! No. Please, may gipakita ko. Mubayad ko bisan pilas kung paglangan sa inyong biyahe. Just let me take a look inside your bus. Sa! Bayad ka! At sa bus driver, eskrito na tulong ako. Oh, okay. Salamat. Ano, wa pa man ni Mulaga, oy, kadugay ba ade? Ay, di maganda ko may kawanay! Ang ganyan lang, ha? Ganyan Isa lang. ba na, Wala ka na tayo, ikaw man yung makita din, ha? May gipangita ko no. Kisa gipangita na. Sa mukha oy. Laga na, Laga na, oy! Ikaw ba bintot sa makakabagulbulan bagyod ni mo, ay? Huwat lang gud una tagkadiyat pila naman na. Bida oy. Sabat niya, si bagulbol. Ay, Lili? Nakalingkod ba naka... lili ko na gipangita. Giahak na. Uy! La! Si Jason lagi na! Lili? Ikaw! Larry, Ikaw nga nang may apas ka. Larry, please. Lili, please. Ay, Manawag tagi ka din. Larry, Sama di, ay! Ika kinaog! Manguli na mi! Lili, please. pasagtin ako. I can't. Husto na sa imong pagpasakit sa akong apo. Dakla na sana, oy! Ato mas gawa sa ng drama, oy! Matuhan mi anis behe! Kalipati na. Nasa ko ng mga pasahero. Please, kanaog na. No. Agtod gani ka manawag di sikiran uban ako. Larry, Sa mukha ni mo, eh! Amay, sikat eh. Gingnan di mo ba ni mo? Lili! Ay, miss, kanaog na lang, good miss! Ano uban anang gwapo, ayaw anang tapad ni mo! Sam na uling ko ana. Iyan naman ko! Ay, nalang, paklaro pag yuday ni mo! Ah, di. Lain ko. May nang maklaro. Nga naman ko. Ha? Oy, Ay. pag yung ipalitok. Lain man ko. Gwapo ng laking may apas niya, samdang ikaw. Okay, nga naman ko. Batignaw! Usa! Ay, naog naman! Ay, taminos ka na ko, ha? Hilas! Naog na yung taon mo, kaya nakadisturbo mo sa aming biyahe! Larry, please, pasagtin ako. Manawag ta. Dili ko. Bayran ko ang tibok biyahe ni mo sa kiran. Araw din na kinan lang pag mo biyahe. Di kagahapon mo kabiyahe. Sa? Dali na. Take my hand. Tikmayhan. Giluhan ni mo eh. Naog to! I'm waiting, Lili. Siya naman yan, sir! Biyahe pata. Di ka magtupot sa kong kamot? Okay, fine. At doon ko ang driver. Ayaw. Asang din na rin! Sige na, manaog na mi. Ay! Lola, magsultiun na mi. Hey! Pagtilan inig! Kalaki ha! May mahimo pa ba ka? Naog na mo! Sige! Hila mo! Kami gihot! Ay! Take my hand, Lili. Manawag na tagi ka, Ay, Lili. in English na Sige, akong sabat. Tikal. Sus, ay! Pasula, ay! Manaog, sunda! On the contrary, you can leave. Si Lili lang ug ang iyang apuhan ang muuban ako. Usa! Hilas! Oh! Kauban mi, pengon din, kauban mi! Pero dili ka apel sa kong giapas. Busa magkapadayon ka na sa imong pagbiyahe. Usa! Hilas! Sakay na, Lola. Salamat! Hey! Kaya nakitaglain tatanan. Ay. Hasolwin yung bihi ay!
Dili ka sakay sa tubangan, tupad ako. Magsulti na tali pa. Nganong kinahalang pasakyon ako nimo. Mao gyud. Oh, Di ta magkasulting tarong, dili ka saba kayo. Busa, sakay na. Let's talk somewhere. oh tapa. Gisiram lagi mo ng ma'am, naway klaro ni. Ay, sino talang portahan, hoy! Hoy! Ay, si Rima! Wapo ko kasakay, hoy! Pasakyan ko, hoy! Ay! Hoy! Ay! Tanawa sa palibot manoy sa restaurant nga gidad-an ni Jason nato. Di ba class kayo no? Sus! May fake rin na ay. Hambog, gilo. Hambog na, hambog. Inag yun nasuya ka. Ako? Ha! Hilas! Suya ikaw ng bugirong dako. Nga hapit ko biyay gani ha. Hilas! Makasakinan lang ko. Pasuyaon ko na siya. Ay na lang manoy. Ano naman? Imposible makasakyanan ka oy. Kung gani kay trabaho, hilasad ka. Hilas. Mau ba? Badi ay? Wa pa karon. Pero kung dili pa may mabalik sa isla, hapit ako magtrabaho. Biyaan na day ko ninyo ganina, Ling. Hey! Ikaw ba? Sige masagog kag katawag. Tog lang malaga. Duka man. Oo mo na diha. Sige lang katawag. Tog lang gapon diha. Yo. Bebe, asar ikaw ba? Sige magkakatawag. Asar naman nagkatawag dro. Inagpahuway na nimo ba? Laing kay Kaling, laing kay kisultihan, makapay-ubos. Kaya boss lang oray. Yan ang waiter ay. Gada sa atong order. Akin ni. Kini Taon na importante. kini. Mga onta, importante kini. Taon ta niglami. Oo. Kontra man ka mo Jason. Ay kaon. Dili apil ang grasya kay makagaba na. No. Wala no. Lak lamig dagwis pagkaon. Tilawan ko ling tanan. Loy! Sa mga kayo. Ikaw ba? Mga hapag magkamutoy. Ikaw ba? Una-una oray ka ko pagani mo punit ang nag-order. Ikaw na yung una-una Ay, nag-connect. sakdin siya oy. Iyatang gipahunong kanina sa kinan. Bala siya. Na. Oh. Ang saman niya order nagpatakal lang punit. Bala siya. Kakapunit ay. It's okay. Kaon mo. Hawa, kadungog mo ha. Mga ongkong ta. Kapistorya. Manoy, uy, ikaw pa. Nasa ba kayo mauom lang tanim mo, uy? Kanang bino sa gamay sa lihok, manoy. Dakuroy. Baya ni nga restaurant. Mauwa pa ko ninyo. Bala mo niya. Kaon ako ni. Radam na. Nakadako mo. Butangan ko ang imong plato. Wa ko gutom. Nasayod ko. Huwag ka pa mo kaon. Busa, kaon na. Niya. Mayo ni sa baby. Nagkinalan og mga nutrients ang baby samtang naapa siya sa imong sabakan. Kaon na. Aron ikaw man, moinom ka sa mga vitamins. Wa pa ko makapalit. Nagdako. Unsa? Mihapit ko kaganihag dali sa parmasi. Larry. Call me Jason. Kung mo na magkalipay nimo og sa baby. Unsa man ang imo diya? Unsa man mo diya? Tabi mo. Di mo mga on kay hotdon ko ni. Niya. Ug ito ka ha. Ayaw na. Ako na. Salamat. Matod niya nga manawag ra siya na ako kung maabot na siya. Pero hangtod karon, wa pa gyud siya manawag. Larry, please. Ayaw intawag tuguti nga mo pati kong pagduda sa imong pagpati diri nako. Please don't. Kay dili na ko kaya. Dili na ko kaya nga mawa ka pa na ako pag-usap. Ayaw, Larry. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!